Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Presidente Aquino mibukas sa socio-economic program sa administrasyon alang sa MILF. Gihunong una ang salvage operation didto sa Tubataha Reef. Misurrender ngadto sa kapulisan ang whistleblower nga si June Lozada. Gisusi pa unsay namatyan ni Lolong, ang labing dako nga buaya nga nadakpan. Presidente Aquino Samtang kadyot lang ang pagbisita sa presidente sa Maguindanao apan gihulagway kini sa Malacañang nga historic. Kini tungod kay mao kini ang unang pagbisita sa usa ka presidente sulod sa taas nga panahon uban sa rebeldeng grupo sa Mindanao. Niadtong Oktubre sa miaging tuig, ang mga ranking leaders sa Moro Islamic Liberation Front pinanguluhan ni Chairman Al-Hajj Murad Ibrahim mihimo sa makasaysayunong pagduaw sa Malacañang alang sa signing sa Bangsamoro Framework Agreement. Agigbaw si Presidente Aquino misiguro nga iyang makatagbo pag-usab si Murad ning higayuna at tubangan na sa ubang sakop sa MILF sa lungsod sa Sultan Kudarat, pipila lang ka kilometro gikan sa main camp sa mga rebelde didto sa Maguindanao. Formal nga itunol sa presidente ngadto kang Murad ang socio-economic package sa kagamahanan nga mao ang Sujahatra Bangsamoro. Gitumong kini sa paglambo sa panlawas, edukasyon ug panginabuhian sa MILF communities. Usa sa mga highlight sa pagbisita sa presidente mao ang pagtunol ngadto kang Murad sa mga PhilHealth Insurance membership card nga usa ka simbolo sa pagdawat sa MILF chairman sa pagtagamtam sa basic services sa gobyerno. Muabot sa 11,000 ka pamilya gikan sa MILF communities ang mamahimong beneficiaries sa socio-economic package. Gihulagway ang programa nga mahinungdanon kaayo sanglit sa tulo ka dekada nga rebelyon. Ang MILF misugod na sa pagawas ug makig-alayo na sa kagamahanan alang sa kalambuan. Ang Sujahatra Bangsamoro Initiative mumatuod usab nga mao kini ang resulta sa peace talks tali sa kagamahanan ug MILF. Tungod niini masaligo na ang duha ka habig nga magkabutra ang final ug comprehensive peace agreement. Gitakda usab ang presidente nga makigpulong sa panagtapok sa Moro community leaders human sa usa ka fluvial procession for peace nga gihimo sa Tumantaka, Rio Grande de Mindanao. Musaksi usab ang presidente sa friendly football match tali sa AFP ug MILF players sulod sa military camp sa lungsod sa Dato Odin, Sinsuat. Sama sa ubang dapit diin bisitaan sa presidente, nagunang butang nga gisiguro sa Maguindanao ang kaluwasan sa presidente. Agig pagpakita og unity, ang AFP, PNP ug armadong combatant sa MILF maoy naglangkob sa puwersa nga misiguro sa kaluwasan sa presidente. Niadtong Sabado ug Domingo ang AFP ug MILF mihimo og joint activities pagpakita nga maayo ang dagan karon sa Mindanao. Gihunong una sa US Navy ang salvage operation sa nasangad nga USS Guardian samtang gipaabot ang ikaduhang crane ship nga mihadangat sa Tubataha Reef. Gibutyag sa Philippine Coast Guard naglisod sa pag-angkla ang unang crane ship, ang Smith Borneo, hinungdan nga nahukman nga paabuton na lang ang laing crane, ang Jascon 25. Mugikan karong adlaw sa Singapore ang Jascon 25 ug moabot kini sa Tubataha sa Pebrero 15. Giatagan og security escort ang NBN-ZTE deal whistleblower nga si June Lozada ug ang pamilya niini apan gipasabot sa Malacañang walay immunity gikan sa graft cases alang kang Lozada. Niadtong Biyernes, gimando ni Justice Secretary Laila De Lima ang pagsusi sa report nga mga wala mailhing lalaki nagpailang mga ahente sa National Bureau of Investigation ug misulay pagsikop kang Lozada dito sa Pinoy-ana niini. Giklaro sab ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte nga ang security detail alang kang Lozada wala magpasabot nga gihatagan sab kini og immunity batok sa graft case nga nasangat sa Sandigan Bayan. Matod ni Valte, dili manginlabot ang kagamahanan sa kaso diha sa Ombudsman o Sandigan Bayan.
Gitino ni Justice Secretary Laila De Lima nga gimando sa Malaysian authorities ang pag-freeze sa mga kabtangan ug pondo sa Aman Futures Group founder nga si Manuel Amalillo dito sa Malaysia. Gimando ni Malaysian Attorney General Tan Sri Ganu Patail ang freezing sa asset ni Amalillo, lakip na ang mga company shares, stocks ug land properties ni ini. Nakigtagbo si Patail kang Justice Undersecretary Jose Vicente Salazar didto sa Kuala Lumpur sa miaging semana alang sa paghisgot sa kaso ni Amalillo. Gipasabot ni De Lima ang Philippine government ubos sa ASEAN's Mutual Legal Assistance Treaty mihimo sa maong formal request alang sa freezing sa assets ni Amalillo ug mihangyo sa Malaysian government alang sa dugang assistance kalabot sa kaso ni Amalillo. Gipasar na sa ubos balay balaurana na ang balaod nun nga gitumong sa pag-promote sa soil and water conservation technologies. Hunmahon ang National Soil and Water Conservation Program ubos sa House Bill 6881 aron pagsiguro nga adunay igong tubig alang sa agricultural development. Matud ni Aurora Representative Sonny Angara, ang lakang musulbad sa problema sa land degradation nga makadaot sa natural resources sa nasod. Gibutyag ni House Speaker Feliciano Belmonte Jr. nga miabot sa 7 ka importanteng balaod ang napasar sa 15th Congress ug napirmahan sa presidente. Lakip sa gipirmahan sa presidente ang balaod alang sa domestic workers, reproductive health, sin tax ug ingon man anti-enforced or involuntary disappearance law. Nalakip usab ang General Appropriations Act ug ang Republic Act 10351 nga mihimong krimen sa paghatag og pondo alang sa terorismo. Napirmahan sab sa presidente ang RA 10167 nga mapipalig-on sa anti-money laundering law. Nagsugod na ang break sa Congress alang sa umaabot nga midterm elections, mubalik ang session sa Kongreso sa Hunyo 6. Ipahimutang ugmang adlaw sa Commission on Elections ang mga demonstration centers alang sa precinct count optical scan machines. Matod ni COMELEC spokesman James Jimenez, ang mga PICOS demo centers makatabang sa mga botante nga musuhito sa mga voting machines sa dili pa ang May 13 elections. 23 ka demo centers tukuron sa COMELEC lukup nasod ug kadaghanan ni ini mahimutang sa Metro Manila. Matag demo, mudagan sa 30 ngadto sa 45 minutos, lakip na ang discussions kabahin sa makina kung unsaon kini pag-operate. Sa 2010 elections, ang COMELEC mihimo sab sa public demonstration sa mga PICOS machines tungod sa awhag sa daghang social groups, lakip sa media. Ang Liberal Party senatorial slate mitudlo kang Marikina Representative Miro Kimbo isip campaign spokesperson. Giatbang si Kimbo sa spokesperson sa United National Alliance nga sina Votas Representative Toby Chanco. Sila si Kimbo ug Chanco nag-atbang sab sa paghupot sa ilang papel atol sa impeachment trial kang kanhi Chief Justice Renato Corona sa miaging tuig. Matod ni Senador Franklin Drilon, dugang duha ka sakop sa impeachment prosecution panel nga sila si Representatives Lorenzo Tañada ug Ben Evardone gitudlo sab nga spokesperson sa kampanya sa Liberal Party. Subling giablihan sa Department of Education ang pag-accredit og mga private lending institutions nga mopautang ngadto sa mga employees, lakip na ang 400,000 public school teachers sa DepEd. Ang DepEd mutugot lang ni adto mga lending institutions nga adunay maayong credit terms sa loans nga mahimong ma-avail sa mga DepEd personnel. Ang tulo ka kumpanya mokolekta sa bayad sa loan pinaagi sa automatic payroll deduction system. Matod ni Education Secretary Armin Luistro, adunay panginahanlan nga mapalapdan ang serbisyo ngadto sa mga public school teachers ug non-teaching personnel kinsa makapili unsa nga kumpanya makahatag og maayong tanyag kanila. Ang applications for accreditation maduso ngadto sa Office of the Undersecretary for Finance and Administration hangtod sa Mayo 31. Usa ka Filipino ang nalakip sa 5 ka crew members nga namatay sa emergency drill sa cruise ship sa Canary Island sa miaging semanaha. Naghimo ra unta og mock rescue exercise ang Thompson Majesty sa puerto sa La Palma apan nagtangtang ang mga kable sa ilang lifeboat
ug nalunod kini sa 65 feet nga gilawmon sa dagat. Tulo sa uban nga namatay, Indiano, samtang ang uban Ghanaian. Ang British firm TUI Travel nga maoy operator sa barko wala pay gihatag nga pamahayag. Ug sa among pagbalik, gisusi pa ang hinungdan sa pagkamatay ni Lolong. Patay na ang giilang Guinness Book of World Records biggest reptile in captivity. Namatay kagabi si Lolong sa iyang ad didto sa Agusan del Sur. Gitino pa sa mga experts kung unsay namatyan ni Lolong. Matod ni Bunawan Mayor Edwin Elorde, nagdumili na pagkaon sukad sa miaging buwan ang 20.4-foot saltwater crocodile. Giingong mipakita og talagsaong lihok si Lolong human sa Typhoon Pablo nga miigo sa Agusan ni adtong December. Si Lolong nadakpan didto sa Agusan Marsh ni adtong September 3, 2011 ug gituuhan nga nakakaon og duha ka tawo kinsa nawala ni adtong 2009 ug 2011. Nahimong tourist attraction si Lolong sukad kini nadakpan ug nakasapi niini ang local government.